Si Jesus mao ang suga sa kalibutan. Juan Kapitulo 8 versikulo 12 hanggang 20. Misulti pag-usab si Jesus sa mga tao, ako ang suga sa mga tao sa kalibutan. Ang nagasunod kanako, dili gayud magkinabuhi diha sa kangitngit, kondili mahayagan siya sa suga nga nagahatag og kinabuhi. Pagkadungog ni adto sa mga Pariseyo, mingon sila, ikaw lang ang nagasulti mahitungod sa imong kaugalingon, busa dili ka katuohan. Mingon si Jesus kanila, bisan tuod nga nagasulti ako mahitungod sa akong kaugalingon, ang akong gisulti tinuod, tungod kay nahibalo ako kon asa ako gikan ug asa ako moadto. Apan kamo wala masayod kon asa ako gikan ug asa ako moadto. Ang inyong paghukom dili kasaligan tungod kay sumala lang kana sa tawo hanong panghuna-huna. Apan ako wala maghukom kang bisan kinsa, ug kon maghukom man ako, ang akong hukom husto, tungod kay dili lang ako ang maghukom kon dili ako ug ang Amahan nga nagpadala kanako. Dili ba nahisulat man sa inyong kasuguan nga kon magkatokma ang gisulti sa duha ka tawo, ang ilang gisulti tinuod. Ako nagapamatuod mahitungod sa akong kaugalingon ug ang Amahan nga nagpadala kanako nagapamatuod usab mahitungod kanako. Nangutana ang mga Pariseyo kanya, asa ba ang imong amahan? Mitubag si Jesus, wala kamo makaila kanako o sa akong amahan. Kon nakaila pa kamo kanako, nakaila usab unta kamo sa akong amahan. Kining tanan gisulti ni Jesus sa dihang nagtudlo siya sa templo, duol sa gibutangan sa kwarta. Apan walay midakop kanya, kay wala pa man moabot ang iyang panahon.